Ning panahon sa pandemya, laing-laing diskarte ang gihimo sa mga tao aron na masagubang nga kining krisis karon nga atong gitubang. Atong sudungon kining panghanip buhay nga paningkamot sa mga Sugbuanon, pinagi ning report ni Nico Serino. Ang creativity ug talento ni Ethel Bagano gigamit ug ipahimuslan gyud tuod niya. Mga gamit nga pang party sama ni mga customized bags ug mga pangregalo ang iyang gihimo nga negosyo. Usa sa labing in demand, personalized cake toppers nga available sa lain-laing mabulukong kolor. Nagdako na kuno siya nga mahilig gyud sa arts and crafts ug mao kini ang iyang gipalambo. Mag-design, magunting-gunting, balag puti, then color. So, nagdako jud ko nga more halos everyday nga dapat na jud buhaton or na ako project. Creativity lang kuno ang puhunan ug dako na kinig ikatabang. Samtang pipila ka tuig na nga negosyo sa magtiayon sa liluan ang Styro Art. Kanhi sila magtutudlo apan mi-focus na sa ilang patigayon nga dakong natabang sa ilang pamilya. Taod-taod na kining talento ni Dante Menyoza ang arts, labi na ang paggama sa styro sculpture. Gisuwayan lang kuno niya kini apan mi-click man sab. Ang iyang asawa ang mag-market sa ilang produkto ug moatiman sa gusto sa ilang mga customers. Nagapag-ikog nga sa line, libasaw na kung sa mga streamer. Kadto ito also, pag abot sa panahon nga mihina na ang streamer, sa Styro, mini-testing sa Styro, mi-click man sa sa While ka work, nag-sideline ng Styro. Uli na ako after sa akong work, abot sa balay, sa line ko, ganang drawing. Awhag nila sa mga dunay talento, mas maayong pahimuslan ug palambuon kini kay pwedeng mamahimong panghanep buhay. Muna kung muna may mga talent, ayaw pagbati o kanang kakapoy nga inyo siyang gamiton para mahimo mong successful sa inyong mga kanunatuloy. Uban ni Rod Prado o Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.